Itas ko kinabuhi ay. Sigil lang kung paabot din eh. Pastapit ng bensing ko. Wadyoy tayo grasya ng nito nga. Paita sa ninduhan ako kakumpare. Parang alimukoy, parang tatay pisot. Sus, wadyo ka una og hatag nako. Og regalo. Bisig gamay lang unta. Bisig sa gatos lang unta para pong siyaboy na inig ka. Bensing ko ba? Unsa lang yung mga kumpare nga bro. Magdi kumpare na di man. Sus, wapo na eh. Parang Ernesto di ay. Kato si parang Ernesto. Ni Asinso man. Puinas kay siya. Tungod siguro anang iyang itlog na tulok buok. Sa buang ano, nga nung mo ko matuloy itlog na ko. Ay, para mabigdasan ako. Kwartahan ko nung mayroon si parang Ernesto. Kaya haya sa animals. Ako ani. Paabot. Kasi mga tagwa, magiging mo itimik. Sus. Sir, may hapon, sir. Eh, ma'am, siya to. Kanang tanat ako, sir, baka nangita mo kung bugtaw, sir, kanang manubra ang itlog. Pila ka buki mo? Pila ka buki mo itlog, sir? Kanang pila ka buki mo itlog, sir? Siya ang mo? Ma'am, ako, sir, mamalitay ko og itlog sa tao ba kay kanang ako po ibaligya. Ang usa ka itlog, sir, nagkantidad na og 100,000 pesos mo na nagdako daan og kwarta kay in case na ako makitaan nga kanang tao nga nanubrang itlog, palito na ko dayon. Hindi na sobra okay ko. Ibigyan ko rin ko. Ano ka naman itlog ko? Ayo, sir, kinina sa kakaanak-anak. Kung samba ka na Ay, para na makaanak? Dili. Palito na nako ang kanang nanubra ang itlog kay delikado man sa sir ug ang imong itlog manubra mo nang dapat kuhaon jud na nato ang usaya. Palito nako. Kaya ako sa naibaligya kay nasa bay klase sa mga tao nga walay mga itlog may na ako ibaligya nila. Oo. 100,000? 100,000 ang usara na ka itlog ha. Ug duha ka itlog 200,000. Sa man. Sige, alam na siya tanawar ko kay. Sige, ko kanak bahala ko kwarta. Kanang naon ni nailhan ka tao. Kanang pinas kay na siya tuloy itlog. Tuloy itlog. Kita man na siya. Pare ka po na ko. Adtuon na nato sila. Ayaw sa kay mangita ko kog laing tao dito kinsay ka nang naay mga nanubrang itlog ato sa to daan imong amigo or kumpare ba na nimo ato daan niya sa buta kay basin di ato na to di niya masugot ato daan kay basin niya di siya kanar bang mga tao ra ba mahadlok ra ba na usahay sa opera yan na basin di siya masugot langan-langan ay nung dito din na kita mga tao noon dito. Sige ako to siyang atuon ron day nya asa ta makita manalita masugot Just call me. Just call me. May naka-cellphone diha. Wala lagi. Wala ka cellphone. Tawagan lang ko. Tawagon lang tika. Ako pa nga Janine. Janine. Basta Basta masugot. Janine. Oh. Di ana, luto ng itlog. Ana ha. Sige na kay kanang mato pasag ko sa unahan kay basin og naa pinunubrang itlog dito. Paliton pa sa. Sige. Yo, okay gani imong amigo. Tawagon lang tika. Tawagan lang ko. Sige. Sige ha, ato sa ko ha. Way problema. Hasta buhal hindi Janine. Katorag yung bayana sa kanya nakapabuhis kung dugo na kay palit ng itlog yan sige tanos kung itlog di pwede na kay putol ba kung kanak bahala ko kay kwarta at tuong ko kung kumpare kay listo sa mukha aron magdunga ganyan kwarta unya ingno na ko nga angol basta to sa kwarta ingno na ko nga 80 mil aron na ako ginansya 20 Pasko na. Himo nung ako'y kwarta. Niagi ko kibuinas. Tungod kay kiniabot itlog tulog ako. Pero matay ka ron. Mura magkilaygay na noon mayo noon. Wala din ako'y kwarta sa piso. Patita rin. Ayo! Hoy! Hoy, pre! nalimot na nung kuno Bay, pre. Kalikan sa mo. kitang gusto ron ka ron niya sinsur mo kag mayo Asinso, lagi niagi ko asinso. Pero, ibawi ko na yun. naay kay malas bay sultian talaga bay kanang imo ang itlog matulog mo maulay na kadagi malas unya delikado pud kuno na bay nay nagsulti nako basta kana kunong tulo unya mubuto ang usa matakdan ang go ang mubuto na tanan Lapis ko tam. Buto din ko itlog ni. Wa ba ganila daan eh. kagudan sana bay kay kanar ba kanilo sobra kay sikit man ang itlog Oh, kaya dapat ipag-ina na mainit ang tunga maunay mubuto ang tunga ang isig kakilid matakdan buto lang yapon pero may pana bay kanang wapo kay nga ako ang isa-suggest ni mo pre bay mabay naman isa po ang
Pre, Usa may ika. Kuan mo. pre, naaroy libre check up dito sa sentro. Nindot tigyo kayo. Kay matambalan pa lang imuhang itlog kung unsay sakit. Para hindi mo buto. Ikaw pa yung makakwarta. Tagaan ka. Sa to padit mo buto ang kong itlog kong ipa-check up. Oh, kay 80,000 pa yun ang hatag mo. Tinapa? Tagal pa ka nag-igo ng check up. Sada ba? Bayran ang akong itlog kong Dili. ipa-check up. O check up ra wala yun. Wala yung bayad. Muhatag ra sila og silbi donation ba sa check up. Pila may ilang ihatag. 80,000 lagi. Bukas ni mo. Wow. Kanunya, ako may invest niyo mo. Kaya na ko si Jesmela. Oh, no problem. Tara, ato na ko yun. Kinahanglan mga makakwarta po ko kay check up na muna. Magani, tara, ko yun na. Isang terbita. Dili ta. Yan, ko ya. Eh, ingon ra ba tong nurse na magpatawag na kuno siya basta moabot ha. Ako tawgon para madali. Wala pa din siya sa clinic ay. Wala pa. Subi clinic niyo. Basta kento na to. Day, Janen! Isa Day, Janen! Dawa. Diyan na, Day! Wapas ni Tuma. Oh, Amo ni. Dari ba, ito nga, anak, Day. May sa noon kay kanang naabot jud di mo diri sa akong klinik kay wa jud kita tao dito nga kanang nanubra ang itlog. ba? Mao ni siya tulo ka mo itlog. Ko ni ako. Mao ni siya. Sige, hatagan ta mo daan sa 80 mil na kada. Kung tanong sabi ka sir, willing jud ka sir. Na akong itlog. Willing ba jud ka? Check up. Willing ba jud ka? Oh, willing. Willing. Sige, bayaran ka 80 mil. Huwag mo kayo makuha ni ka. Ha? Huwag mo kayo makuha ng itlog. Ay, kabala ka na sir. Ulisan mo ka sir. 80 mil. Amat, Yay mo nga oh. Salamat, Day. Kwarta. Ikaw may nangita og ka ng customer na sa kay mga balato. Oh, way up ihap kay. Pero sir, bilangkad sir, bilangkad. Ano? Bilangkad kay. Ano sabi ka, bilangkad lang, basta bilangkad. Bilang ka. Bilangkad, maayo, ana. Dito naman niyang usap. Ready na sir, ready na. Ready na, ma'am. 1, 2, 3. Dili na mao dia, ma'am. Dirangi ka tulo, ma'am. Oh, mana. Okay na. Okay na, ma'am. Okay na kanang duha na lang nakabuk ng itlog sir. Salamat kayo sa imong usa ka itlog. Ako po na ibaligya. Sige ha. Ano maasa mo pag uli mo itlog, Ako ay? sa ibaligya ang imong usa ka itlog. Sige na. Inatay. Kung sa may mugwa nga, ang itlog ikuha mo rin, ano yung malakanda ka? Ano ba? Putol ko na mong nawag.